5 plus 2 plus 3. Mao na diha, paglisod ako na dayon. Isod ana. Problem solving. Ikaw nakasolve na kasi yung problema. Siya problema na ako. Akabalo nang ikas ka betsi kung bana. Hoy! Our lesson for today is about math. But before that, maningil sa gid ko. Sa wala pa nagbayad sa akong ice candy. Nagbayad na tanan, except lang gid sa isa. Ulket! Tulora to ka ice candy, ano dugay kay nimo? Wala man nimo bayarin pa, tag 5 regali to. Barato na lang kay kinak na ice candy, dugay pa gid nimo bayaran. Bayaran na to, magsugod na ta sa atong klase, be. Gamay ra na bilin sa akong kwarta, ma'am. Nga lang gamay naman lang na, asa mo yung balon? Palit na ako plastiko gayon ng buntag. Oh, kaya makaon man na nimo yung lastiko. Ano yung naman nimo yung lastiko? Nag-ingon pa ako ha, nga bawal magdala og lastiko dis classroom. Bayaran naman akong kulang ugma, ma'am. Yan bila, kay basin hinuonog, batiin ko para ako ice candy, may na lang, bahala gamay. Uy, binuo ko ni si Bulket, ambot na lang. Okay, magbalik na ta karon sa atong lesson. So, kung mag-iskuta og math, unsay naa sa inyong mga huna-huna about math? Guste! Ma'am, ako ma'am. Oh, unsa man? 1 ma'am, kini Nagay ko be? addition og subtraction. Unsa pag yun? Ma'am. Kumam. Oh, matoy! Kuan ma'am, multiplication o division. Okay, very good! Oh, Bulket, ikaw, unsay nagkasulti about sa math? Kung unsay ilang gisulti, ma'am, ora gyapon ako, ma'am. Kung unsay Wala ilang ka nag-study? nag-study man. Unya? Pareho sa gitmik tubag, ma'am. Bantay ka lang yun. Same ra. Masim-sim-sim kay ka. Unsa naman sa imong gibuhat? Paminaw be? Nagagay mo magkana. Unsa ako man ako ni paglupad ka sa imunaw. Ibutan na. Ano ko nila kay insakto? Okay. Mag-oral recitation ta karon. Ma'am. Pwede yung skin di ma'am dua. Ah, kadali lang ha. Balik lang ko. Kay napay magkuan. Ang negosyo sa o kadali. Narao. Palyo kay kung ingon dito sa classroom ha. Nanapa ko isa ka box dito na bili kay Skindy. Okay ma'am. Thank you. Okay, salamat. Okay. Sige. Padayon na ta. Mag-oral recitation ta karon. Ano makabalog ko kung nag-study mo sa itong lesson. Nga makanyapon kay. Mag-oral ta, ma'am? Oral. Sure ka mag-oral? Di ba nag-ingon ko nga mag-oral ta? Ano Ano? na naman ka? Bad man ang oral, ma'am. Oy, di ba mao man ang blue job? Ano dyan? Jab-jabon ko na imong nakakaon. Jake. 2 plus 3 plus 5. 10 ma'am, 10. Okay, very good. Matoy. 3 plus 5 plus 2. 10 gihapon ma'am. Okay, nag-study giday sila, oh. Bulket! Nga, natago-tago magkadhag. Unsa man hangin magitago-tago? Tagoy na magnaong. Ganito ba ganyan ako pangutan sa imo, be? 5 plus 2 plus 3. Mao na diha, paglisod ako na dayon. Isod! Saan ang isod, anak? Ang lisod ang ilan, ang sugod sa 2, ang isa nagsugod sa 3, ako ang nagsugod sa 5. Hala ka! Kamog buha na ang numero, siya rin di ka magka-answer? Sama lang kung nasuko ka sa kaumam, kay murag mo kay plano papasaron ko. Sa may plano? Ang imong personal nga kauling sa ako, ayaw dala sa eskwelahan, ma'am. Uy, nabuang! Unsa na kaulit? Sige na lang, sulti sa problem solving. Ikaw, nakasolve na kasi yung problema. Siya problema na ako! Akabalo nang ikas ka betsi kung bana. Hoy! Nabayot na ka karon! Wala ka sa istorya! Nata sa math! Nabuang ka! Laghan na kami problema sa balay, mao kay nang eskwela ko kay buhaw amis problema sa balay. Baka po sa eskwelahan, problema lang gyapon. Unsa man ka problema, anak? Ipasolve na naman ka! Nag-eskwela ko para makatuon, nila magdungag-dungag problema.